Espesyal na ang gisugdan karong adlaw ang mga relihiyosong kalihukan subay sa nagsingabot nga fiesta ni Señor Santo Niño. Liboan ay misalmot sa tradisyonal nga Walk with Jesus nga maoy formal nga pagsugod na sa nobenaryo. Anang report ni Nico Serino. Sayo pa kaayo kaganihang buntag nag-abot-abot na sa Fuente Osmeña ang mga deboto. Waig sa payan ang babugnaong panahon, mapadangat lang ang ilang debosyon sa balaang bata. Mabata man o mahamtong, parehong misalmot ug misakripisyo. Ang ubang kabataan, gipasuluban pa ug mga bisti susama sa Santo Niño. Ang pilgrim image sa balaang bata, gikan pa sa simbahan sa Guadalupe, kundiin miistar overnight o gidala dayon sa uptown area. Gikan sa Fuente Osmeña, gitadla sa Walk with Jesus ang Osmeña Boulevard paingon sa Basilica. Higpit kaayo ang seguridad nga gipatuman ug bisan ang kapulisan dunay delegasyon usab nga misalmot sa penitential walk. Pasado alas 5 sa buntag naabot ang imahen sa Basilica nga mainiton nga gihangop sa mga tao nga sayo ng daan mipwesto sulod sa simbahan. Si Father Pacifico Nohara Jr., ang rektor sa Basilica, ang nangu sa Santos nga misa. Sa iyang wali, giawhag niya ang katawhan, ipakita ang paghigugma sa Santo Niño, pinaagi sa maayong binuhatan ug pagserbisyo sa uban. Isip mo lang anak sa Diyos. Sangpito na ito siya kanunay. Isip mo lang anak sa Diyos. Himuon na ito siyang giya. Giya diha sa itong pagkamapausanon o pagpangalagan. Formal sab nga giinstolar ang hermano ug hermana mayor ang magtiayong Paulino ug Dioscora Yabaw. Sila ang mangu sa mga kalihukan ni ining Fiesta Señor agi og pagpalambo sa debosyon ngadto sa balaang bata. Gitunol ang responsibilidad gikan sa kanhi hermano ug hermana Mark ug Rosalina Go. Kining pamilya gikan sa Barangay Ermita misiguro nga masininaan og biste sa mga santos ang ilang mga anak. Matod pa, panaad na kini dalang pangaliya sa kahitasan. Nagsakit-sakit mong gini siya karon. Mura gid akong gipangayo sa Señor Santo Niño nga tagaan mig mayong panglawas. Bana-bana sa kapulisan, di mo menos sa 300,000 ka mga tao ang misalmot sa Walk with Jesus ug unang novena mass. Gihulagway nila, hapsay ra kaayo kini. Mas daghay tao karon compared last year. Kung mangutana mo siguro because of the weather, diba? Plus of course, siguro mas inganyo sila mo kuan karon, no? So far with the opening, at least maayo unta na padayon na ni sa uban activity pa. So nag-anam na gyud no kadaghan ang mga debotos ni Señor Santo Niño. So bisan tuod nag-anam og kadaghan ang Basilica gamay ra gyud gihapon. Mao nga mag-unta ang mga debotos nga moari sa Basilica naog gyud ang ilang pasensya nga dili ta moanhi aron mangaway kundi moanhi ta aron mosimba. So dili ta magtulod-tulod. Nining pagsugod na sa misa nobenaryo karong adlaw, dunay tag-11 ka mga misa matag adlaw nga himuon dinhi sa Basilica. Ang pahimangno lang sa makapariang Agustino ug sa mga otoridad sa mga tao nga mutuman sa mga lagda sama sa mga entrance ug exit points pasulod dinhi sa simbahan. Gitapos ang Santos nga misa, pinaagi sa tradisyonal nga religious sinulog. Kini ang pagsayaw sa mga deboto ug mga kaparian sa ilang panalangin ug mga pangaliya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.